So mayong gabi sa tanan mga kaigsunan, mga suking tigtanaw dinhi sa ato ang tulumanon dinhi sa Visayas Truth Seekers. So mayong pagtan-aw sa tanan nga ganahan mutan-aw sa ingon aning live nato mga igsuon kay importante kayo ang atong hisgutan dinhi sa atong pagpaabot nini nga live, no? So una sa tanan, mangumusta lang ta sa tanan nato nga mga kaigsuonan Lukop, Visayas ug Mindanao, kutob sa maabot nining ato ang pag-broadcast nining takna sa kagabion. So ang atong oras mga kaigsunan is atong oras alas 9:29 na, no, sa takna sa kagabion. O niya shout out sa tanan natong mga naga-tan-aw karon sa nagkalain-lain nga mga dapit sa ato ang pagpaabot nining live broadcast. So inyo nga makita mga igsuon diha sa ato ang title sa ato nga live is importansya sa pag-ampo. So ato ana siya nga hisgutan kay duna gyoy dako nga importansya ang pag-ampo. Og mangayo pokus inyo nga reaksyon sa inyo nga pag-like mga kaigsunan kay importante kayo na para nga makalat ang ato ang ining ato ang live atong video ngadto sa daghan pa nga mga posible nga mo tan-aw sa ato ang mga video. So kung ganahan pa mo nga makakita sa uban pa nato nga mga videos, so bisitaha lang ang ato ang YouTube channel, Visayas Truth Seekers mani. Dunay mga video nato dinha nga dugay na nato nga na-upload, pila na nakatuig ng uban diha mga igsuon. Unya doon na ginay mga pagtulun-an nga gihatag alang sa matag usa ka nato. So tan-awa lang kay makakuha gyud ka, for sure makakuha gyud kag mga pagtulun-an niya na mga igsuon. So alang na siya sa tanan nganong ato na siya nga gi-upload din ha. So ang atong chat is live pod mga kaigsunan. Kun do na mo'y mga comment karon ipadangat na nining takna sa kagabion kay labi na kon kana related sa ato ang topic nining taknas kagabion. Ato ang topic is all about importansya sa pag-ampo. So atong susihon karon ang unsay nakapaimportansya niini nganong importante kayo ang pag-ampo. So dita maglangan mga kaigsunan kay gamit kayo ni sa ato ang adlaw-adlaw nga pag kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Matod pa din ha sa atong mabasa sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 6. Mao ni mga angay nato nga batunan diri sa kinabuhi. Matod pa sa maong bersikulo, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God. So kinahanglan gid ay nga ato agyod nga ipadangat sa Ginoo, ato agyong ipahibalo ngadto kaniya kun unsay ato ang mga request sa kinabuhi. Kani nga request is nagisgot gina siya sa mga pag-ampo. Kay request is ninghangyo ka. Dili man ka kaduol niya kung wala kay ihangyo ngadto kaniya. So kinahanglan nga naa kay giandam nga mga butang nga agig paghangyo ngadtos Ginoo. So let your kaning matod pa diri nga
In everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Importante giday kayo na siya mga suking tingtanaw. Ayaw gyud og ibaliwala ang maong kana bang pasidaan sa Biblia. Dili lang ang libro may nagahatag kanato sa mga pasidaan, kundi giniyahan kana sa balaang espiritu ngano nga natala kana diha sa Biblia. So ato ginang ipadangat ipadayag ngadtos atong langit nun nga amahan, kay sayang kaayo nga dili nato magamit ang iyahang gahom kung dili nato pod trabahoon kining maong obligasyon nga kita magbaton gyud sa kinaiyas pagampo. Bisan ang atong mga pagpasalamat, importante kayo nga ato na siyang ipaabot gyud nga napod sa Ginoo. Ato gyud nga padunggon ng Ginoo gikan sa atong kasing-kasing sa ato ang mga pagpasalamat. Sa ato pa kinahanglan nga matag adlaw doon na gid itay panahon sa pagampo. Nganong ato manang buhaton? Nganong makaingon man tang importante kayo na mga kaigsunan? Tungod kay makita nato nga naata diha sa espirituhanong bahin. Wala dili ta ingon nga nini lang physical ang ato ang appearance dining kalibutan na, but kasali na ta, kasapi na ta sa espirituhanon nga bahin. So therefore matud pa pud sa Mark 11:24, I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. No, mo na mga igsuon, ato pugid nga tuuhan na siya nga sa atong mga pagampo, sa pagpangayo nato sa Ginoo. Ato pong tuuhan nga nakigbugno kita diha sa espirituhanong bahin. Dili basta-basta ang ato ang pagsagubang niining tanan. Importante kayong pagtuo sa bisan unsa nga aspetos atong kinabuhi. Believe that you have received it. Ato pong tuuhan nga nakadawata niini. Dili pud maayo nga bisag nakadawata ato rang i-deny ang tanan. Ato arang ibaliwala nga nakadawat kita. Ato lang ilimod. So dili mayong ilimod nato ang Ginoo. Dili mayong ilimod nato ang iyang gibuhat diri sa kinabuhi. Kay lisod na ang iyang giingon nga kung ilimod nato siya dinhi o ikaulaw ba, ilimod butan niya o ikaulaw dito sa atubangan sa Amahan sa langit. So di ginato ilimod ang Ginoo mga suking tigtanaw, no? Kinahanglan kana nga kasayuran ato aginang trabahoon uban sa insaktong pagtrabaho ninis ato nga kinabuhi. Okay, diha pod lain pang passage nga atong makita diha sa Mateo 6, no? But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret, and your Father who sees in secret will reward you. So kini nagapasabot ni mga kaigsunan, kay importante magigining pagampo nga kita makadawat gig unsay tubag niini sa Ginoo. So kinahanglan pod nga dili pod nato ipanghambog kita maayo tang moampo, kita bansay kayo taniana dayong kanang atong ipanghambog atong kagalingon nga to saban nga mas maayo ta kay kanila, mas bansay ta kay kanila nga mo padangat nga tos Ginoo sa mga pagampo. So mao ning gi pasidaan ni Ginoong Hesus diri kanato kining Mateo 6:6, kay daghan magod nga mga nagpakaaron ingnon lang sa ilahang mga kaugalingon nga kunuhay kinasing-kasing ang ilang gihimo nganha sa Ginoo, pero dili man guna may kinasing-kasing kun imuha lang ipasundayag diha sa daghang mga tao. Ayha lang ka mag-ampo. So dunay peligro kung ingon ana lang nga ipakita lang nimo nga ikaw nag-ampo diha sa daghang mga tao. So ang maayo gyud mga kaigsunan nga ang atong pag-ampo nga bisan kun kita lang, ikaw lang usa diha sa imong balay, sa imong kwarto, nga
imuha gyud nga ipadangat sa Ginoo ang imuhang mga gikinahanglan nga iampo. Mao nay pahinumdom alang kanato nga gipaabot sa pulong sa Dios gikan sa Mateo 6:6. Importante kayo na siya mga suking tigtanaw. So bisag kinsa pa ka, bisag unsa pa imuhang sikta nga gisudlan, kinahanglan nga buhaton nimo na siya. Ang akong buto-sabot sikta nga nagtudlo gyud ka matuoran ba, sikta nga iya gid sa Ginoo nga wala bitaw malihis diha sa giingon sa Biblia. Mo na akong buto-sabot mga suking tigtanaw. So all biblical gid ta dinhi kay ang Biblia kumpleto naman perpekto ang pulong sa Dios, wala nay kulang ni ini mga suking tigtanaw. So morilay kita kung unsay truth nga atong pwede nga madawat, gikan gyud sa Biblia ang ato ang dawaton. Romans 8:26 mga igsuon, matod pa nga likewise the Spirit helps us in our weakness. For we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. So kana siya kung para ni siya mga tao nga murag alanganin sa ilahang pagduol Dios Ginoo kung tubagon ba ang ilahang mga pagampo. Pero sa tinuod la mga kaigsunan, ang Dios mutubag gina nato kay tabangan man ta sa balaang espiritu. Sumala sa ato nga makita dire. Tabangan ta kuno say ato ang mga hangyo nga lisod natong ibungat ngadto sa Ginoo. Kay kabalo ang Dios nga nganong ang tao moampo ngadto kaniya. No? Kay importante gid kaayo ning pagampo sa kinabuhi sa tao. No? Aniya even diha sa atong pagpadayon niini sa James 5:16, another passage nga nagisgot sa mga pagampo nga importante kayo nga ato ang batunan dire sa ato ang pagpadayos pagtuos Ginoo. Therefore confess your sins to one another and pray for one another. So do na nagisgot ni siya sa kanibang kun unsay mga kasaypanan ba alang sa usag-usa. So diha po na nato mahimo pinaagi sa gitawag og pagampo nga makakuanta ba sa ningalan ato apod nga masumbong sa usag-usa ang ato ang mga kasaypanan kay matabangan pud tag unsaon kini nga masulbad pinaagi gyapon sa pagampo. So kung walay pagampo anay, lisod kayo i-confess ang sala sa usag-usa. Muna nga kinalang andam ta diha sa maong sawang sa mga pagampo kay aron nga ang ato apod nga mga kasaypanan sa usag-usa ato ang mapadangat nga nas Ginoo pinaagi sa pagampo. And importante po kayo ning musunod nga bersikulo nga kung di nagisgot gihapon sa pagampo mga kaigsunan, watch and pray that you may not enter into temptation. So pabantayon ta, paalertuhon ta nga magampo gyud mga kaigsunan aron nga dili kita mahitumpawak sa mga tentasyon sa kinabuhi. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Ang unod atong lawas weak, onya willing unta ang bala ang willing unta ang atong espiritu, pero unsaon man kun dili willing kay naas kaluya ang ato ang lawas. Munang
gikinahanglan kayo mga igsuon, mga suking tigtan-aw ko diha kang Kristo sa atong programa nga kita gyud maga maga baton ni ining mao nga kinaiya sa pag maigmat, alerto nga aron nga makaampo kita dayon pod. Labi na sa mga panahon nga naa kita karon, lain-laing mga sitwasyon ato ang masinati sa matag adlaw. Nya diha apil na diha ang mga panghilabot sa kaaway diri sa ato ang mga kinabuhi. So usa na niya na ang mga tentasyon, usa na ang mga pagtayog sa ato ang pagtuo kung unsa gid kita ka lig-on diha sa ato ang pagbaton sa Ginoo sa tong kinabuhi. So ang kaaway musulay ginapod nato, no? Niya tintalon pud ta pag-ayos kaaway. Daghan kay siya mga pamaagi aron nga kita mahisalaag sa ato ang pagbaton nining focus diha sa Ginoo kay balo pud ang kaaway nga kun masalaag na gani ang usa ka tawo, so sayo na lang kaayo niya na nga bitkon sa iyahang bitik, iyahang mga laang. Anya lisod na kaayo kun mabitik ang usa ka anak sa Dios pagbalik diha sa mga bitik sa kaaway. Kay sigurado gyud na mga kigsunan dili gid ka basta-basta buhian sa kaaway. No? So unsa may gingon ni Jesus Christ nga kun ang usa ka daotang espiritu mugula sa lawas sa tao, musuroy-suroy sa dito sa mga dapit nga hayahay siya, apan kung murag walaayan sa didto mususi siya sa iyahang gigawsan o okay ra ba, o pagtan-aw niya okay ra man dayon niya na arrange na pod, o mao na nga mang-invite na siya glain nga kauban nga imbis usa lang mahimo ni noon silang 7. So parte ng daotana ang maong mibalik diha sa imuha. Munang watch and pray gyud ang gingos pulong sa Dios. Kay aron nga dili ta ma-resulta sa mga unsay pang kalakis kaaway, kay kung kita naningkamot ta diha sa atong pangalagad sa Ginoo, hinumduman gina nato pirmi mga suking tigtanaw, naningkamot pud pag-ayo ang kaaway, naningkamot pag-ayo si Satanas nga kita madalas iyahang mga pagbitik. So matag karon og unya naa ginang iyang pagpangbitik, no? So purpose na niya nga dakpon niya kay kabalo man siya nga babag sa iyahang mga plano kita nga mga nagtuos Ginoo. Kay iya ginang paningkamutan pod nga ang mga babag iyahang makuha o iyahang madalas iyahang mga litag kay aron nga makapadayon siya sa iyahang mga tumong, no? Kinami mga tumong gining kaaway mga suking tigdan-aw. So ingon diri watch and pray gid ta. Unya kung balik ta sa James 5:16, nagingon din nga ang ato ang mga pag-ampo, the prayer of a righteous person has a great power as it is working. So ato apong ibutang sa ato nga limpatakan nga ang gahom sa pag-ampo sa usa ka taong matarong mapuslanon gid ni kaayo, magapanglihok gid ni siya. Mo na nga padayon ra kita tong pagsalig sa Ginoo. Kay kung dili po ta mo padayon gud mga suking tigtanaw, unsa man nato pag-ampo nga wala man ta mo padayon. So ang rason ra gyud nga nung makapadayon ta kana ang ilhanan nga ang usa ka tawo nagmainampuon. Mao nay taong makapadayon. Kay kabalo man siyang muhimo niya na magampo ba. Di ba? So ingon ana ang makita nato nga ang gahom sa Ginoo magapanglihok pinagi sa tong mga pag-ampo. Tungod kay mao nay mandatos Ginoo nga pinaagis pag-ampo magapanglihok siya
diri sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. So mo gingon pod sa Colossians 4 verse 2, continue steadfastly in prayer. Padayonon din ni nato. So sa ato pa, kung matag adlaw do na kay schedule sa prayer, ayaw tuguti nga makuhaan ang maong schedule mga igsoon. Kung mahimo pa lang gani, madugangan ang schedule nimo sa mga pagampo. Ayaw tuguti nga makuhaan hinoon. Daghan kayong mga tao karon nga makuhaan gyud ang mga schedule sa pagampo tungod kay naningkamot lagi ning kaaway nga ma-busy pud ka ba. Daghan ka atubangon nga ma-busy ka aron nga dili ka huna-huna niini kining mga pagampo. So being watchful in it with thanksgiving. So uban sa mga pagpasalamat kita makamahimong binantayon pinaagi sa pagampo. So steadfast ra gid ta in prayer. Malahutayon ba mga kaigsunan? Kay mao na nagsusi ra gid ang Ginoo. Padayon ra gyud kaysa padayon natong paghimo niya na dili na sabot nga silent ang Ginoo nga wala siya gibuhat. Naa siya gibuhat taliwala siya nga silence, no? Onya dungog gid niya og iyaha nga hatag ag pagtagad ang atong mga pagampo. Basta padayon ra gyud. Kay usa ni siya sa rason ngano nga makalahutay ang usa ka Kristohanon. Onya nindot po kayo kining naa diri sa 1 Thessalonians 5:16 to 18, rejoice always, no? So naa pod tay rejoicing. Kay ang rejoicing mga kigsunan og ang kinigitawag og kalipay, pagmaya diha sa Ginoo nga ato pong gipadayon, makapadayon po ta diha sa mga pagampo. Kay ingon siya sa dugang niini, pray without ceasing. Nga magampo ta sa wala gyoy paghunong o pagundang. Pero dili ni sabot ha nga tibok adlaw na lang, tibok semana, oras-oras nagsigin na lang ta sa ampo nga dili na ta mamuhat sa bisan unsa dihang mga buluhaton nato. Kundili nga sama ba sa ato ang cellphone ba mga kaigsunan nga bisan kung wala nato na siya gamita, apan ato ang ato ang gi-connect kanunay sa wifi, no? Kinalan nga naka-connect siya kanunay. Importante ang connection. So ingon ani pod ang buot pasabot sa pray without ceasing. Nga bisan unsa itong buhaton, bisag naglungag ra ka dinha, nang laba, nang hugas sa mga hulugason. So apil na siya sa posible nga pagtuman sa giingong pray without ceasing. Nga connected ba ang imong huna-huna kanunay diha sa atong buhi nga Dios, diha kang Kristo Jesus, diha sa atong buhi nga Dios, di ba? Kay uban pod ang pagmaya, paglipay, rejoice, no? Nga yung pagdiri always give thanks in all circumstances. So ang mga circumstansya pod nga ibot diri kanato kay gipadaog mo ta sa Ginoo sa mga circumstances, pasalamat pud ta diha sa Ginoo usab. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Kaubuton ni siya sa Ginoo diha kang Kristo Jesus nga alang pod kanato. Nga gitugutan ang maong mga sitwasyon nga abot sa atoa, malisod man nga sitwasyon, murag kulba nga sitwasyon nga midangat diri kanato, kay kaubuton na sa Ginoo aron nga himayaon nimo siya diha sa maong kadaugan. Kay kadaugan man gina mga igsoon, di ba? Kadaugan gina siya nga sa pag-alaw sa Ginoo ni ana ang kaaway doon na siya attempt diha sa imuha nga kuanon ka, suguron ka sa imuha nga pagtuo, iyaha kang murag atakihon ka sa kaaway niya. Gitugot na siya sa Ginoo
aron nga magamit nimo ang imuhang gahom. Ug way lain kining ato ang pagkamainampuon. Kay dako kayo gahom ang pagampo mga suking tigtanaw. Dako kay ni siya og gahom dire sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Walay bisan unsa nga kagahom nga mo makahimo sa pag-atraka sa diha nga ang usa ka Kristohanon magaampo na, no? Sa time nga magampo ang usa ka Kristohanon mga kaigsunan, diha ang gahom sa Dios sama sa tubig nga magabuhagay nganha sa usa ka tawo nga nagampo nga puno sa kanang ang gahom sa Ginoo magapanglihok gyud mga kaigsunan. So continue kita nining mao nga mga buhata. Mao ni sa tanan nga pwede natong buhaton sa matag adlaw, kinahanglan nga kini mao gyud hinumduman nato pirmi. Always nato ni siyang buhaton mga suking tigtanaw. Di ba? Kay saon naman lang kung dili nato ni siya padayunon, di ba? Nga ang kaaway nagpadayon man ni sa pag-atraka, no? So kung ang kaaway nagpadayon sa pag-atraka, kita pod padayon butas atong pagtirada sa kaaway, no? Padayon tas ato ang paggamit sa mga kahimanan sa Ginoo nga gi-provide dire kanato. Kabalo ka do natay mga kahimanan. Ayaw na una nga miapil kani nga sawang gitawag gayud tag mga sundalo ni Kristo ba. So kay mga sundalo ta ni Kristo o do na say gi-provide kanato nga mga kahimanan nga dili basta-basta panggubatan. Ang maong mga kahimanan mga igsuon nalan nga kabalo na ta nga mo gamit niini. Labi na kung dugay na ta diha sa ato ang pagka magtotoo. Gamita gina siya mga kahimanan sa gubat sa espirituhanong bahin. Kanang helmet sa kaluwasan, kanang tabon sa dughas pagkamatarong, kanang bakos kamatuoran mga suking tigdanaw, sapatos pakigdais pagsangyos maing balita, kana pong sagang sa pagtuo, o kanang ato ang opensa, espada sa espiritu, maong pulong sa Dios. Kanang naa sa Epeso. Mabasa ni mo na diya sa Epeso kapitulo 6. No? Nga atuan na siya nga gamiton. Sayang kayo gi-provide din na sa Ginoo ba. Nya mahimo man nato na siya pinagis mga pagampo. Ug dili ta magmainampuon mga igsuon. Dili po nato na siya mahimo. Una nga ayaw padalas pag kana bang unsay mga kaluyan nimo nga mudangat sa dihang mo attempt na kas pagampo sa Ginoo. Kay pagsulay gina sa kaaway diya nimo o tentasyon ba, aron nga dili ka makapadayon diya sa imong tumong sa Ginoo nga makigistorya gid ka. Communication ko ng prayer, no, usa sa importansya nga makita nato sa prayer mao na nga kita makig-communicate sa Ginoo, makigistorya, no, ato ang ihinabi ang Ginoo. Doon natay mga request nga ipadangat ngadto kaniya. Kay unsa may tubagon sa Ginoo, unsa mo niya pagpamuhat kung wala ta mangayo. Mao man na siya iyahang kana bang mandato. Mao na iyahang pamaagi. Lisod po kayo ang iyahang pamaagi atong usbon. Dili gid pwede mga igsuon nga atong usbon ang paagis Ginoo. Kay nahimo naman na niya nga pamaagi, kaubuton naman na niya nga ingon anaon gyud, walay taong makausab niya na. Ug walay sibisan kinsang gihatagan niya sa katungod nga usbon niya ang maong mandato. Nga mao ginang magampo ta ngadto kaniya, mangayo ta, mo voice out ta ngadto kaniya mga igsuon. No? So pinaagi kang Kristo Jesus po na tanan. Mandato gyapos Ginoo nga ipaagi nato kang Kristo. Kay dili nato ipaagis kang Kristo, so naka supak ta sa lagda sa Ginoo sa atong kinabuhi.
Dili gid may atong supakon ang mga lagda sa Ginoo, kay lagda na niya aron nga mahisubay kita sa insaktong mga dalan o pamaagi padulong nga na kaniya. And ang prayer ingon ana na siya, atuan na siyang isubay sa ingon ana nga pamaagi. Dili ta magbuhat-buhat og ato ang lagda, kay basig dili noon ta makadawat sa mga gi-expect natong tubag. Kay mutubag gid ang Ginoo kung imuhang gisubay ang iyang lagda. No? Ingon ana mga kaigsunan. Kay lagda man na siya sa Ginoo. Kay dili man na siya para sa kalibutan, para man na siya sa Ginoo. So ingon anihon lang gid nato ni. Kay para di lang gid nato supak-supakon ba ang giingon diri. Kay mao naman ni giingon diri. Now, kung muobey ta ni mga igsoon, diha ta makabenepisyo taman. Makabenepisyo tag taman ni ini. Anya atong susihon ning maong mga bersikulo nga nagisgot kabahis pagampo. Kaya arong mas matarong pa nato ang ato ang pagpakig hinabi ngadto sa Ginoo. Kaya aron po magsuod ta niya. Ato asya nga kana bang mahimong mas masuod nato nga labaw pa sa higala ba or sa mga suod nato mga amigo. Dapat ang pinakasuod nato nga amigo mao gid ang Dios, mao ang atong Ginoo. Kay ang amigo o suod nga higala nga tao lang, dili man na siya katabang nimo sa panahon sa pinakabug-at ug pinakalisod nimong sitwasyon. Ang bugtong ragyod nga makatabang sa pinakabug-at ug pinakalisod nimong sitwasyon, numero 1 gid ang Dios. No? Numero 1 gina mga suking tigtanaw. So hinaot lang nga niining ato ang pagtuon or paghisgot-hisgot niining bahina. Doon na kay mga butang na kutlo nga sarang imuhang magamit sa imuhang pagpadayon sa pagtuo sa Ginoo. Kay ingnon ti ka kun dili nimo batunan kining pagampo, kun lisod ang panahon ni David, kung lisod ang panahon ni Abraham, kung lisod ang panahon ni Jesus Christ, ingnon ti ka wala makuhae ang kalisod. Gani sa pagdagan sa mga panahon ug pag-isdog padulong sa atong panahon, mas daghan pa ang nadugang, no? So kinahanglan kay mas daghan man ang nadugang mga kaigsunan. So ang pagka mainampuon sa mga katawhan sa Dios, wala pod makuhae. Gibatasan na gyud ang paghimo nini. Nga sama ba sa to mga bulhaton sa matag adlaw nga naanad na ta? Nga ato agin ang buhaton, dili gid pwedeng dili nato na buhaton ba? Parehas paglungag. Di ba kada adlaw ta maglungag gid ta mga igsoon. Dili mo minus katulo gid ta maglungag sa usa ka adlaw. O what if naay adlaw nga dili ka maglungag? Unsay mahitabo sa imong lawas nga dili ka kaon pod og katulo kay wa ka maglungag? So dunay side effect, no? Maluya ka. Now, so mao pod ang ato ang prayer life. Kung ang atong prayer life kanang gihunong nato kay makaingon ka nga adlaw-adlaw na lang nagsiko ani. Moingon ka ana. Sulayan sama sa paglungag, sulay og undang. Usa ka adlaw nga di ka maglungag, di ka mukaon mga igsoon. So ingon ana ra pod ang pagampo. Nga doon na gyud kaluya nga moabot sa imong espirituhanon kon imuhang kaltasan o undangan sulod sa pipila ka higayon, usa ka higayon baka usa ka adlaw. So kung gusto kag successful nga kinabuhi mga kaigsuonan, ang Yahweh ra gid ana mao ang pagampo.
Kay makasumbong man kas Ginoo kung unsay labing maayo. Pero wa kay pagampo, magsalig naman lang kasi mong kaugalingon nga mayngon ka, kaya ra nako ni sa kuha. Pero naa kay gituohan nga Ginoo, makaingon jud ka nga dili enough ang ako ang katakos. Ug kining katakos nga ako ang gamiton gikan ni Ginoo, makaana ka kung naa kay pagtuos Ginoo. Pero wala kay pagtuos Ginoo, moana man ang tao nga musalig kos ako ang katakos. Moingon ana, mao nay buhaton sa tao. So lahi ra gyud sa dunay Kristo, kay stressful kayo ang walay Kristo mga kaigsunan. Yan labi na kung dili sa magbalampuson sa iyang tumong, musamot gyud sa ka frustrated ba. Pero ang Kristiyanon kung pananglit failed siya, mapakyas siya sa pagkabot siya hang kabutonon, comforted ra magyapon tungod kay naa ang Ginoo nga iyahang gikaistorya pirmi. So mo na importansya sa pagampo nga mas masuod pa kita pag-ayo diha sa Ginoo. Mao ginay lami kayo sa kinabuhing mainampuon. No? Onya kay suod man tas Ginoo, so dali na lang kayo ang pangayo nga to kaniyag unsay gusto nato nga mahitabo o unsay gusto natong madawat sa tong kinabuhi. Although dili man noon gyud tanan gyud ihatag sa Ginoo, kay nagtan-aw pud ang Ginoo sa unsay unahan ni ana sa tong kinabuhi ihanang ihatag tanan. So kadto lamang essential ba, very essential sa tuwa mao ra ginay ihang i-allow sa tuwa. Doon na magitay mga prayers ba mga igsuon nga murag bisag dili nato kaya ato aging pangayoon sa Ginoo. Onya wala nato kinahanglan ato pong pangayoon sa Ginoo. Pero inunti ka nga ang ihatag ri Ginoo kanang imuhag yung magamit og gikinahanglan pod. Pero wala na gay na kinahanglan na mga kaigsuonan or ang usa ka butang baka makapalayo na hinuon nimo sa Ginoo, for sure nga dili gina niya i-provide ya kanimo. Kay basin unya kun ihanang ihatag dire kanato mo palayo ni nunta kaniya. Pananguban mamugos man gyud laging tinguhaon nga makakaplag ug makakabot bisag wala gi allow sa Ginoo, bisag wala gi tugot nga ilahang makabot. May ba nga maningkamot lang gyud, so biyaan ang pag-alagad, biyaan ang pagtuo, biyaan ang pag-ampo. Kay maningkamot sila ila kay kabuoton ginang mga butanga. So mo hantong hinuon sa dili maayong mga padulngan. Mapalayo na hinuon ang tao sa Ginoo. So hinaot mga igsuon, kay ug mga adlaw panahon naman po sa pagsimba, panahon gina para sa Ginoo. Simbaha gid siya sa espiritu kamatuoran. Duula gid ang Ginoo ayo gyud og butang ang imong sitwasyon nga may kahanap ako'y mga buluhaton nga wala mahuman rong adlaw, ugma na lang. No, moana ka. So dili maayo nga imuhag yung kaplon pirmi ang panahon para sa Ginoo o imuhang utangon pirmi. Dili maayong utangon nato ang panahon nga para sa Ginoo. Magsige na lang tag gamit sa panahon nga para sa Ginoo para sa atong kaugalingong mga interes o kaugalingong mga gibuhaton nga wala gina ikahimuot sa Ginoo. So basig maugtas renon ta pag-ayos ato ang kinabuhi nga dili gid ta makasinati sa tinuod nga mga panalangin sa Ginoo. Maugtas ta pag-ayo ba? No? So parang di gid ta maugtas mga kaigsunan ato ang pasidunggan ng Dios, himayaon ng Dios labi na og mga adlaw panahon sa pagsimba. Let's glorify God sa ato ang kinabuhi. Kay ingnon ti ka sa imong pagpamuhat nining simanaha gikan sa adlang Lunes hantod sa pag-abot sa Sabado. Sigurado gyud nga nahimaya pod ang Ginoo sa imong pagpamuhat labi na imo nang gibuhat para sa kaayuhan sa imong pamilya, para sa pagpahiluna sa imong pamilya o para suporta sa imong pamilya nya para pod nga masustain mo imong panginahanglan sa imong kaugalingon and imuha na nga gitugyan sa Ginoo na tanan. So nahimuot ang Ginoo ni ana. Apan ang mas makapahimuot sa Ginoo
nga kung sa panahon sa iyahang gipangayo na mao ang pagsimba alang kaniya, mas mahimuot gid ang Dios kay diya makatudo kita sa pagpangayo, pagpakigsultis Ginoo, pagampo niya, makadungog patas iyahang mga pulong, mga mensahe nga kana bang dili kayo na tumadunggan diha gikan Lunes hangtod Sabado kay tuwa betes mga trabaho, so for sure dili kita kadungog kaayo mga pulong nga gikan sa Biblia, pero matimongmong na siya diha sa atong pagsimba sa matag adlaw sa pagsimba. Unang kaini gid ang Ginoo sa panahon sa pagsimba, mga suking tigtanaw. Importante kayo na natong tanan, no? Nga nagtuo kang Kristus atong kinabuhi. So mana siyang pulong sa Dios about sa importansya sa pagampo. Hinaot nga na batunan nimo kini nga importansya sa imong kinabuhi ug himuon nimo ning batasan, mga kaigsuonan. Ug tungod nini madaig nato kanunay ang Ginoo sa matag karon ug unya. Muna ang igsuon, akong suking tingtanaw, salamat kay sa imong panahon. Pasalamati pod ang Dios nga nakadungog kag mga mensahe nga sama niini kay takos siya sa mga pagpasidungog nga imong ipadangat ngadto kaniya. Dili para sa tao kundi para sa Dios gyud ang tanang dungog og himaya. Ug kung wala pa ka subscribe sa ato ang YouTube channel, mamalihog lang po ko sa pagpindot nini diha sa ubos. Paki-subscribe mga kaigsunan, i-like ang atong video. Kung ganahan kang imong i-share, pwede po nimo ni i-share sa uban. Og hangtod sa sunod nga higayon, again, God bless.